Sa mga sinehan sa kaulohan, sold out ang ticket sa unang adlaw pa lang sa showing sa entry nga dalit sa GMA Public Affairs nga Firefly Malipayon ng cast sa Firefly ang real-life couple nga sila Miguel Tanfelix ug Ysabel Ortega. Mipakita usab og mainitong suporta ang multi-award winning journalist nga si Soho. Padayon ang paghatod og inspirasyon ni star of the new gen Jillian Ward isip Doc Annalyn Santos sa abot kamay na pangarap. Sa bagong chapter, adunay lain karakter usab ang mosulod sa istorya. Unsa kaha ang papel ni Sparkle star Clea Pineda? Kaalyado o laing tunok ba kaha siya sa kinabuhi ni Doc Annalyn? Moere usab karon 2024 ang Philippine adaptation nga hit Korean series nga Shining Inheritance. Pagpanimaw usab ang dalit sa GMA Public Affairs nga makiling sa GMA Afternoon Prime. Balik lab team dinhi sila Sparkle star Derek Monasterio ug Ali Villanueva. Di usab magpapildi ang karakter nga dadon ni Joe Berry sa Lilith Matias, attorney at law.